Una namatay ang 23 anyos nga si Dennis Panzan kinsag ingong gidagit human gipasangin lang dunay kalabutan sa pagpatay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Nadala pa kini sa kapitan sa Barangay Matinapangi kung asa gibutyag diini ang iyang kasinatian. Ani report ni Argil Relator. Sa hulagway gikan sa usa ka reliable source, makita ang 23 anyos nga si Dennis Panzan dihang buhi pa. Halos malukop sa packaging tape ang nawong niini ug anaa sa likod ang duha ka kamot nga daw nakaposas. Mao kuno kini ang iyang dagway dihang miikyas matud pa sa mga taong midagit kuno kaniya. Kay Kapitan Benjamin Badon sa Barangay Matinapangi, Davao City kini giendorso sa residenteng si Rodrigo Kadungog human kini nagpakitabang gawas sa balay ni Kadungog. Nagpakiluoy gayud matud pa si Panzan nga maluwas. Yun niya, sus Kap, gusto pag kumabuhi Kap. Salamat kayo Kap nga. Nanghilan yung ko diri gihatag sa imo. Pwede makainom kog tubig. Mo to giguntingan ako gay makalusot lang tong kwan sa baso nga makainom siya tubig ningon siya gigutom ko. Daling nanawag ang kapitan sa Talomo Police. Apan una pa man miabot ang mga personahe. Doon na matud pa'y anaa sa 4 hangtod sa 5 ka mga lalaking nakasibilyan nga kuhaon unta si Panzan. Apan wala mitugot ang kapitan. O gani ako nagigibunlot kay kuha naman nila mga tulo na kadupa. Ako ibon ay piling ko ra sir kay naay taga police kay malain mo pud tawagan niyo abot gihatan ako line. Hulata lang. Anya nangawala naman to sila sir. Si Panzan matud pa ang mihangyo nga dili siya ihatag sa mga misulay ug bunlot kaniya. Pati yun hanyo nga ayaw gihatag ani mga tawhana Kap. Gisulti niya ang pangalan, niya iyang maguwang, iyang mama, kung mahimo nga maistorya daw niya. Sa mismong naka-uniformeng personahe sa Talomo Police, gi-turn over matud pa sa kapitan si Panzan. Sa kustodiya na sa Talomo Police giingong nakuyapan kini ug sa ospital na namatay. Pagpaklaro sab kuno ni Panzan. Naingon ko, ka-drive ko, wala man daw siya mag-drive ka, masya lisensya. Ang hilig niya katumbuhi, manok lagi o rabbit. Kahinumduman nagibutyag sab sa Kabanay sa giingong gidagit niya atong Sabado ang 19 anyos kasi Kent Lawrence Espinosa nga taga Barangay Lacson, Kalinan nga milakaw sa Espinosa kay makikita sa usa ka muhatag kaniya og rabbit. Nag-istorya na siya sa ang mama nga naa siya kaila nga bag-o niyang kaila nga maghatag sa iha og rabbit. Mao to nga niingon siya nga pa aton nako ang rabbit pa kay naana. Nasuta sab sa Kabanay ni Espinosa nga sa Diversion Road ulahing na track ang lokasyon sa cellphone niini. Doon lang sa Matinapangi kung asa napatimaw nga buhi pa si Panzan. Hinoon pagpaniguro sa Davao City Police Office sa mga hitabong giingong pagpangdagit sa syudad. Ma-confirm na to siya na abduction, pero ongoing gahapon na itong investigation kung kinsa ang nag-abduct sa ilaha o unsa ilahang kana ganing background. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.